naay yutang maanyag usa kini kalaing kanta para sa novena sa mga patay, o mao kini siya ang katapusang awit sa kada pangajion gyud, no? Naay yutang maanyag, mao kini ang saad sa atong Ginoo nga kitang mga sumusunod kaniya makapunta gyud sa yutang maanyag. So ato ni katahon. Oh,